Laptanon kay ka ha? Ngayon kisita-sita man mo kumanghod. Di lagi ito ako, boss. Kinsa man ito? Sarge lagi ito, boss. Anong mabalhin ang sige tag-court, Sarge? Ano man? Na mo gyud nagkapilapil na sa sum, sing manumpag na ba? Dako ra makiglawas. Relax lang mo ha. Dong! Unsa ka to igalas na kulatahan? Kita ka ning bag na ko, Dong? Dili sapatos sulod ani, Dong. 45. Mao lagi niya. Sumbaga na. Hala, gikulata si Junil. Anong gikulatam na nila? Na, itugan ta mong Sarge, mga buanga mo. Kulatahan jud mo. No, sita-sita magas kumanghod. Dili lagi ito ako, boss. Si Sarge lagi ito, boss. Ay, kadugi pa sa mga sahiro diri, uy. Uy, Sarge, nakaroon di ka diri ganina kung pangita sa imo ba? Ano man pod? Na, imong bibiboy nga si Junil, di kulata. Akong bibiboy nga si Junel? Oo, Di ko rata! di kulata ganino. Kesa ni ko rata? Kaya nundom ka itong gisitan mo sa basketbolan. Itong dakong lawas ba? O ka may buot? Oo, itugan siguro to siyang kuya, ginumtan ta. Bullshit ay! Di kulata nila, tulo sila kabuok. Luoy kayo na dito ako. Ubani ko pa ploy para matunan ako sa leksyon. Anak Sarge. Labot. Pakita imong kaisob, tara. Let's go. Oh, tara Sarge, tara oh. Luoy kay si Junil oh. Junel! Bullshit na sila ay! Tudoy, pag nagmayong pamatasan na. Tagko ay lawas, uy! Kaya kayo na nimo. So, tabangan ta ka? Ano pa ploy? Nakita na ko sa imo ako sa mga training sa mga Scout Rangers. Maunay, ganahan ako si mo ha. Ya Sarge, kung saan na nimo Sarge? Ako'y bahala na pa ploy! Pastilan, gini si Sarge. So, tanawon nila kwan oh. Murag makadisgrasya na po nagtao ah. Mau na Sarge manghod? Muna ya. Ano pagapil-apil Sarge? Kaya basig papariha ka ani. Mura ginasok ko, dyan ninyo ko pasensya ba? Karon, magkadugo dire. Na. Basta mga inaan ang pormahan ni Sarge ba, delikado na kayo na siya. Kabalo mo kung bayot na, pero masarinto blay nagdili na siya delikado. Na. Mauna ni. Maksyon na kot. Hala mo, bunlot na. Di, bunlot ni Pusil ba? Ngayon, kumanda kayo. Woo! Darna! Huy! Nabuang naman siguro ka diya. Kumusta si Janelle? Kumusta si mong mata? Yung kanto ni mo tong tulo. Mura naman kagbangbuang ng kanaana, ramang mong kalping-piyong. Ako'y bahala na papuloy akong luwason ni mga amigo. Lakaw na dito. Bakit undi ka sa mga tactical defense? Tactical defense mong mata. Unya, ready na mo? Na! Mauna ni. Maksyon na kot. Hala mo, bunlot na. Na! Animal. Abi man akong bubunlot og baril ang buwang. Nisakit man yung darna. Makulataan ba unta ka diyang buwang nga ka? Hala. Darna ni ka ha? Agoy! Agoy! Gikulata! Kwaon ako si Junilby. Ayaw kuya! Darna na ka ha? Kuya! Ni Junil. Tara, bangon na diya. Tara. Si Darna ya. Sagdi na, nabuang naman na. Maniguro taga to, abiyaan na to na. Tara. Labay na to ni kanal eh. Ayaw!